Sobra karon ang operasyon nga gihimo sa Traffic Enforcement Agency sa Mandaue batok sa mga tricycle drivers nga giingong wa mosunod sa mga health protocols, labi na ang pagpasakay og sobra sa usa ka pasahero. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, may mando si Mayor Jonas Cortez nga manakop niining mga tricycle drivers nga milapas sa one passenger policy ingon man nagpatuyang kuno pagpaningil og plitihan. Kinalit nga operasyon ang gihimo kaganihang buntag sa taga-team sa lain-laing barangay sa Mandaue. Target ang mga tricycles pagtino kung natuman ba ang health protocol. Gimanduan ang taga-team sutaon kini human makadawat og report nga daghan ang nagkarga og kapin usa ka pasahero. Kalapasan kini sa executive order sa mayor nga tag-usara ang makarga nga pasahero apan 25 pesos ang plitihan. Usa kini sa gipatutukan sa bag-ong gitudlo nga executive director sa team. Dili sad maayo kay wa pa ta mahuman ro sa ato pandemic nga manghiyawat pero wa nila hunaw na ang health protocol nato nga maabutan na. Sa pagsusi namo sa lain-laing bahin sa syudad, sagad compliant man hinuon ang mga tricycles. Apan may ubang drivers nga miangkon, usahay mo karga gyud og duha ka pasahero ug lisod makabalibad. Hinuon misaad sila nga mutuman. Pasahero nga mo hangyo kay mo na nagtiayon ba? Unya. Nasa uban nga sila sad bawal jud kuno. Pero tama nga kami para mas balaod nga matagsag ang makarga kay pero sabot sa Manila ba. Di mo ginamulikayan yung uban gid tungod sa gamay nila kita makaahat sila gud. Manakop na ra ba kuno sila? Ano? Ato lang silang kuanon sa mamaylang protocol. Ang mga naisyuhan og citation makamulta tungod sa kalapasan sa city ordinance. Kung expired ang rehistro og papeles, ipa-impound dayon ang sakyanan. Ang mga colorums nga mga tricycle na naga naman sad. So mo na atong gitan-aw kay makakuha na sila sa traffic. Random rabab ang himuon nga inspection og operation sa mga sakop sa team aron pagsiguro nga natuman gyud kining tanan nga lagda subay gihapon nini atong nasinati nga pandemya. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.